Usa ka speedboat nga gisakyan sa mayor sa usa ka lungsod sa Basilan ang nasunog sa Zamboanga City. Hinuon luwas ang maong mayor apan samdan ang lang napulo ka mga sakay niini. Ani report. Dakong kalayo ang milamoy ni ining usa ka speedboat nga anaa sa daplin sa dagat sa Tres Marias Wharf, Barangay Baliwasan, Zamboanga City, Miyerkules sa hapon. Gilayon kining girespondihan sa Bureau of Fire Protection sa Zamboanga City ug Barangay LGU. Sa investigasyon sa VFP, kalit nga nang lukso gikan sa mong speedboat ang 20 ka mga tawo nga sakay niini. Lakip na ang tag-iya sa mong speedboat nga si Arsina Kahong Nano, kinsa mayor sa lungsod sa Haji Mutamad, Basilan. Hinuon luwas kini apan napulo kalaing sakay ang nakaangkon og gagmayng paso sa lawas nga gilayong gipatambalan sa ospital. Hinuon anaa na sila sa luwas nga kahimtang. Matud sa BFP, pabiyahe na unta ang maong speedboat gikan sa Zamboanga City padulong Haji Mutamad, Basilan, diyang kalit nga mibuto ang makina niini human gipaandar. This vessel was bound to Mutamad municipalities. Before it departed, small fire and explosion occurred underneath the engine. Gibana-bana ang mabot sa 1 million pesos ang danyo sa sunog. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang mga biktima. Lakip na ang mayor sa maong lungsod. Padayon ang investigasyon sa otoridad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.